Mga higalag may gisuon ko diha kang Kristo kumusta? Nining mga utak na hisgot kita mahitungod sa mga pangitabo karon sa atong nasod bisan pa tibuok kalibutan. Nining mga pangitabo nga mataw na mga igsunan o mga natural disasters no. Kining bagyo, linog nakakitabo. Mga kaigsunan, ako nakita diha sa basahon sa unang hari sa kapitulo 19, bersikulo 11 hangtod na sa 12 nga naghisgot ta sa panahon pa ni Elias nga doon ay nahitabo sa dihang adto siya sa bukid diin ang unang nga gipakita ngadto kaniya mao ang kusog nga hangin nga diin nakabuak sa mga gagmay nga bato. O sunod niya na miabot ang linog o ang ikatulo mao ang kalayo, no? Nakapamalandong ko mga kaigsunan sa mga pangitabo karon sa atong dapit din sa Pilipinas mga kaigsunan nga diin grabe ang mga pangitabo karon sa atong nasod labi na gyud sa kining mga bagyo. Grabe na ang mga baha sa atong nasod mga kaigsunan o nga ang mga nahitabo usab gani dito sa dapit ring Masbate, no? Grabe na igo pag-ayo sa kusog nga bagyo o nga grabe ang kadaot usab nahitabo, no? O niya sunod naman ang linog o daghan usab ang mga tao nga nangamatay gani, daghan mga tao na apektuhan sa mga linog. O niya sunod niya itong mga kaigsunan mausab ang sunog dito sa Davao, sunog sa diri sa Cagayan o ang pagbuto sa bulkan mga kaigsunan sa Taal, no? So nakapamramdom ko nga katong nagipakita sa Dios nga to kang Elias dito sa bukid sa Horeb mga kaigsunan, nagakitabo din sa atong dapit sa Pilipinas nga diin gikan sa kusog nga hangin sa bagyo nga diin nagapaila karon mga kaigsunan ang mga panghitabo diha gud makita nato nga wala gyud di ay mga flood control projects ang nahimo sa ato nga nasod mga kaigsunan. Mao na nga diha makita nga ang Dios mga labing gamhanan mao gyud ang nagapaklaro sa mga binuhatan sa ato karon mga politiko, sa ato karon nga mga kontraktos mga kaigsunan nga diin nagahimo sila og mga buhat nga salawayon at tubangan sa Dios. Mao na nga aron mailhan ang ilang mga buhat. So nakita na itong mga kaigsunan nga diin ang Diyos nagapadala nining mga butanga. Kaduha mga kaigsunan ang mahitungod sa linog mga kaigsunan, nahibalo kita nga kining mga panghitabo karon sa kalibutan, haleluya, gutom, linog, gutom, kamatay, gubat mga kaigsunan, haleluya, daghan pa mga panghitabo ang kisigutan diya sa Lucas 21, bersikulo 10-11 mga kaigsunan. Haleluya, dili pag ni mao ang mga mahitabo mga kaigsunan. Kining sunog, kining mga pagkitabo kung pagbuto sa bulkan mga kaigsunan. So kana pagbuto lang na sa bulkan mga kaigsunan, nagapadayag ka na nga naagyo di kalayo nga dili gud mapalong sama sa gisulti sa atong Ginoong Kristo diya sa Marcos, no? Sa Marcos 9 bersikulo 43 hangtod sa 48 nga naagyo di kalayo nga dili mapalong kay labot pa nga diha to sa dagat mahitabo tong pagbuto na may mga linog mga kaigsunan, no? Kanang nahitabo na diha sa ilang sa dagat. O niya ang mga bulkan gani mga kaigsunan naasab na sa ilang sa dagat ng uban gani pero nganong na dili man mapalong ng kalayo gani diha sa ibabaw sa bulkan ay crater na pay tubig na diha gani sa Camiguin gani na gani hot water na hot spring diha gumikan kay gikan kuno na sa bulkan pero nganong wa man palong ng mga kalayo mga kaigsunan. So kana nagpamatuod lang gyud ay nga ang pulong sa Dios na gyud ay kamaturan gumikan kay naay yang gisulti nga kalayo nga dili mapalong. Unya maabot gyud ang panahon mga kaigsunan nga kanang mao nga kahiladman mga kaigsunan hibalo bita nga sa gisulti na Apostol Pedro, no? Kung imo tan-awon o imo eksaminon kanang 2 Pedro 3 bersikulo 5 hangtod na sa 7 mga kaigsunan nagahisgot diya si Apostol Pedro nga ang mga tao ning atong karon nga panahon mga kayo nagpakabuta sa butang Tinoo nga sa kaning panahon dunay lunop nga hitabo, no? Nga diin ang langit nagpaulan to sa yuta unya ang matuburan sa tubig nang gawa sa mga tubo nagtangbo ba ang ulan gikan sa kitasan o ang mga tubig sa hilanman nagtangbo
mo tong miabot ang usa ka dakong lunob. Ug matud pa ni Apostol Pedro 2 Pedro 3 versikulo 7 nga sa mao sa mga paagi mga kaigsunan ang langit karon ug yuta rungtad gitagana alang sa kalayo. So dili na tubig mga kaigsunan, dili na lunob ang mahitabo kun dili kalayo na. Kung unsa may nahitabo sa una, mausab di ay karon ang mahitabo nga kung doon na may kainit sa kahitasan mga kaigsunan, doon na sa kainit sa kahiladman. So magtangbo sa gihapon mao na nga paagi gihapon sa paglunob sa ng panahon nga doon ay ulan o niya may bugwak po sa utuburan ng kahiladman. Mao nang kaun imong tan-awon ang balang kasulatan nga ang adlaw gihatagan ginagpagpais katawhan pinagi kalayo. Ang adlaw muinit na siya mga kaigsunan, no? Grabing init ang mga adlaw. Ngani makita nato dito sa basaw ni Isaias, 7 kapilo ang kainiton sa adlaw. O niya ang kahiladman mga kaigsunan, init sa ang kahiladman kana may kalayo ni kahiladman, no? Labi na atong Pilipinas nga nabilong ta sa Pacific Ring of Fire mga kaigsunan, na dahang kalayo ang kahiladman. So kung nagbugwak sa unang panahon mga kaigsunan ang tubig, dili na tubig ang mubuwak sa atong ulahing mga adlaw kung dili kana di yung kalayo nga gisulti sa Biblia, kalayo nga dili mapalong mga kaigsunan. Mabitaw nga kana bitaw gisulti sa atong Ginoong Kristo diya sa Lucas 16 bersikulo 22 mga kaigsunan ngadto sa 23, usa ka dato nga diin nagapangamuyo kang Abraham nga kaluoy tan ako kay ani ako sa kasakit dinhi ning nagadilab nga kalayo. Human sing kamatayon didto siya sa kasakit sa nagdilab nga kalayo. Kadto temporaryo to nga dapit mga kaigsunan dito sa hadis kay ang gisulti sa Biblia sa pinadayag 20 bersikulo 314 nga diin ang hadis mutugyan sa mga patay nga diha kanila. O niya hukman sila ngadto na sa ikaduhang kamatayon ang linaw na nga kalayo sumala sa pinadayag 20 bersikulo 14 hantud na sa 15 mga kaigsunan. So nakita nato mga kaigsunan nga kanang nasa hadis kanang mga nasa gitawag og dagdilab nga kalayo mao na ang wadto usab sa linaw nga kalayo. So mga kaigsunan karong panahon na dili pa ni mao. Haliluya di kanang panahon sa atong ingon nga kining mga katagman karong panahon na kung atong balikan pagkiskot ang mga panghitabo karon kining gubat, kining mga gutom, kining linog, bagyo, kamatay unsa pa diha mga kaigsunan dili pa ni mao. Ano man kay matud pa sa Mateo 24 bersikulo 6 hangtod sa 8 nang gubat, dungulong sa gubat, linog gutom kamatay, lain-lain dapit mga kaigsunan, sinugdanan pa sa mga kasakit. Sinugdanan pa sa mga kasakit. O ang iyang gibasyan diya sa kasulatan mga kaigsunan, sumala sa Juan 16 bersikulo 21 mga kaigsunan, 20 hangtod na sa 22, nagahisgot diya mga kaigsunan nga sama na sa babae nga talianak, musinati gyud ta og kasakit. Pero yung mugawas ng bata, wa na kasakit. Lahi man ang patulunan sa ubang mga grupo kay sakgawon pag unang katawhan sa Dios unya pang kasakitan mo ahitabo. Namura ba og ang babae nanganak pag una unya pag humagpanganak diha pa nagbati. Nabali ba ang sitwasyon? Pero ang gisulti sa Biblia matupas sa atong Ginoong Kristo sama sa babae nga talianak no inigbati sa babae mubat mo sinati sa kasakit. Kay hadoon naman ang pagpanganak mo nang karon panahon na hadoon naman ang Ginoo mo balik makasinati taog mga kasakitan. Hallelujah. Pero ang maong mga pag-anto na itong mga kaigsunan mao ni pag-andam sa labing dako o dili matugkan nga dako sa himaya sa Dios giandam sa iyang mga katawhan. Nakaron atong makita sa kasulatan mga kaigsunan nga ako nang giingon nga dili pa ni mao gumikan kay dunay kasakitan nga wala pa mahitabo sukad masukad. Imagine kanang giingon ni Kristo diya sa Mateo 24 bersikulo 21, moabot ang dakong kasakitan nga wala pa mahitabo sukad masukad o ang uban mingon nga wa na kunutan niya ng panahon na. Nakita sa masakiton mga kaigsunan ng Quran nata. Ngani ingon sa 24 bersikulo 9 hangtod sa 12, ipapatay mo tungod sa ingalan. Si may patyon diha og tuwag gisagaw na. Kinsa may pumatyon gisagaw na. Hallelujah. O niya kinsa may magantos ngano magantos mo man uton na day sa langit gikuhan ako niyong tan-aw ng pinadayag 14 bersikulo 12 mga anong magantos mo mga balaan kon nga gipangsagaw na. Hallelujah. So layo ra tinuod ng mga kaigsunan. Ngani ato makita sa balang kasulatan nga tungod sa hilabihan kadako nga kanang gitawag dakong kasakitan nga mahitabo. Hallelujah. Ang mga tao imagine na kana diha sa pinadayag 6 bersikulo 15 hangtod sa 16. Ang mga tao panguyapan sa kalisang o niya manago sila sa mga langob o sa mga kapangpangan
mga dato na mga kaigsunan, no? Mga hari, mga dato, mga kabos, tanan, manago sila. So ay lang mo kawala ka kanang mga taong kawatan sa kwarta sa gobyerno, kanang mga daghang mga tao nga giakusa nga nangawat sa atong kwarta, ay lang mo kabala ka kay moabot ang panahon nga manago na sila. O nga ang ingon sa kasulatan magpatumpag na sila matud pa sa Pinidayag 6 bersikulo 15 hangtod 16, maingon sila tumpagi kami, tabuni kami. Magpatabo na ng mga kaigsoon o kanang ilang salapi matud pa sa Soponias 1 bersikulo 8, haleluya, dili na makaluwas kanila sa adlaw sa kapungot sa Dios. Bisan pa sa Ezekiel 7:19, dili na makaluwas ng ilahang salapi, ipanglabay na ng mga kaigsunan sa dihang ipahamtang nakapungot sa Dios. Mo nang manago sila, magpatumpag na sila. O ni ang mga tao niyan panahon ng mga kaigsoon na abin ninyo, mangandoy na silang mamatay. Mabitang magpatumpag na lang sila. Gadi sa kabangbang sa kapungot sa Dios. So ang ingon diha sa Pinidayag, haleluya, diha sa Pinidayag 9 bersikulo 6, ang mga tao mangandoy nga mga matay sila. Tungod sa dakong kasakitan, mangandoy silang mamatay, pero ang kamatay muli kay kanila. Dili gid sila patyon. Kay lagi nagaingon ang Ginoo nga ako ang panimulos, ako'y magabayad. So pabayron din ng mga tawhana sila mga sa laod mga kaigsunan. Mo na nga mangandoy silang mamatay, dili sila mamatay bisan pag magpaligis mo pison, dili mo mapislat. Haleluya, ngano man ang kamatayon muli kay dili mo mamatay bisan pag rakrakan pa mo kanyon sa padiha masingan, dili mo mamatay. Gumikan kay ang tao niya na panahon na pantuson sa gitaw na to hilabihan kada kung kasakitan. So ingon na mga kaigsunan, napay daghang mga butang atong hisgutan, kinilang mga butang nga atong ipadayag aron mahibalo ang mga tao nga kining ato karon mga pangitabo karon dili pa ni mao mga kaigsunan. Doon na pa dakong kasakitan nga gisulti sa Biblia sa Mateo 24 bersikulo 21 nga diin masinati sa mga katawhan o nga dili na ingon nga kaduha-duhaan gumikan kay ni anat nakita nato mga kaigsunan ang sinudanan sa mga kasakit nga gisulti sa atong Ginoong Kristo sa Mateo 24 bersikulo 6 hangtod sa 8. Sinugdanan pa sa mga kasakit. Salamat sa Dios o hinaut kung kamo napalanginan sa atong pagpaday ning hambubong nga mensahe. Ang Dios magapaningitanan sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Amen.